Alright, ladies and gentlemen, hold your breath. Sabi sa'yo, kapug ngayon yung ginawa. Kaya nanimahaw na, imong tapad na nampung. Atong palakpakan si Kuya Arnold! Okay, now. Abante ka man, abante. Abante. Atras lang, atras. Abante, abante. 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 No, di mga kasama tayo. Okay, now. Okay. Say hi to the audience. Say hi. Hi. Dili, mag-hi ka din. Magwarawara. Kamot, magwarawara. Magwarawara. Sige, hi. Hi, warawara. Dili, ang kamot may warawara. Dili, ang tingog. O, sige, one more. Hi. Hi, warawara. Gihipos mo na yung kamot. Okay, now. Na, hello. Hi. Dili, hello, hello. Hello. Hi. Hello. Anong di mo ka musunod na ako? Ayaw mag-uot, dili ko nagsuot. Nasuko man, wala ay. Nasuko, wala, lagi. Ay, nasuko, wala, lagi. Lumbakon, di ka ron. Okay, Nol. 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 Hila ka, Nol. Nol, okay ra ka? Dili. Ano man? Baho kay maskara, okay. Kaya ako nag-iugasan, ako ang nag-isabunan, ako ang nag-ibutang ang alkohol. Last na nagsuotan na, nag-positive. Puros, pregnancy test. Okay, Nol, kinsa man imong kauban karon? Karon? Oh, kinsa man. Ikaw, kinsa man ikang buanga ka. Ade, gani. Gani na imong mga amigo, kanin tapok na imong mga amigo din eh. Itudlo, asaman. Itudlo. Asa ka na? Itudlo, asaman. Itudlo, ikaw asang kamot, ikaw ulaw. Kana, maragdagoy, hubog. Kanang pinaka-best friend mo, asana? Kanang naka-yelo. Naka-yelo og sanina? Dili, yelong ngipon. Nung ikaw ang kagana, nag-eskwela ka? Nag-eskwela ka? Asa ka dapat nag-eskwela? Eskwelahan? Lisod po, sementeryo. Okay, nag-eskwela naman ka. Manuan, kuyog ka? Sabihin na. Mangutan ako. Patawag ko. Tumutawag ka, siyempre. O sige, mangutan ako. Patawag ko. O sige, mangutanan ako. Patawag na ko. O sige, unya na lang ko mangutan na. Unya na lang ko matawag. Huwag pa man ko mangutan na. Huwag ko nitawag. Ayaw, sige, tumag-tumag. Ayaw, sige, mangutan na ko. Okay, nag-eskwela naman ka. Ako mangutan na yung nanay. What is your favorite subject? Science. Uy, science is good to be. Okay na, what is science? Subject, kung saan na. May science subject. Unsay pinakadako nga planet sa solar system? Jupiter. Uy, very good. Jupiter is the largest planet. Unsay planet na sunod sa Sun? Mercury. Mercury ang sunod sa Sun. Sunod sa Mercury. Rose Pharmacy. Si Benjamin Harden. Kani, English na lang ta. Sige. English. Sige. Sige. English. Sige. English. Sige. English subject. Kani. Unsay in English sa ero. Oh. Unsay in English sa ero? Dog. Dog. Ero nga naligsan. Dungok. Tarong na, tarong. Unsay in English sa iring? Cat. Iring nga naligsan. Katan. Nakorne kayo ang siyo ko eh. O gani, unsay in English sa mama? Mother. Uy, mother. Papa. Mother. Mother. Lulu. Loader. Loader. Sa ito pa ang lula, ladder. Dili, bulldozer. Ay, Pilipino na lang ta. Sige, Filipino subject. Kani, gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap. Use word ito'y in a sentence. Pangungusap? O, pangungusap. Masa may usapon? Pangungusap ba? Sentence. Gamitin ang salitang ito'y. Ano na? Example. Ang gabing ito'y napakasaya. Masaya? O dili ay? Dili ay? Di ka isota na ni malipay ka? Gamitin ang salitang ito'y sa pangungusap. Larga. Ang lahat ng ito'y unsa man? Anak sa ero, anak. Listen bro, anak sa kanding. Okay, Filipino. Kani, akong bilisayon translate ni mo to Tagalog. Napakadali naman. Ayaw ginayon ni Tagalog ha. May unsay tinagalog sa pagkaon. Pagkain. Kanon. Kanin. Ngipon. Ngipin. Bituon. Bituin. Utan. Uti. Gulay. Kani, unsay tinagalog sa ibutang? Ilagay. Ibutang. Ilagay. Ibutang. Ilagay. Dako butang. Dako ilagay.
Kamay butang, kamay lagay. Kuyos butang na, kuyos lagay. Guyod butang na, guyod lagay. Uy, butang ah. Okay, kuya, adisir ka muhawa. Mahawa? Oh, muhawa. Ako muhawa? Oh, taga-dali ko muhawa ko. Ikaw hawa dali. Adisir ka muna, oh. Pasalamatan sa nato ang atong sponsor na ako din eh. Wala din yung kapitan. Oh, dako ko siya gasto kay gikan pa ko Mindanao. Yang kong gipakyaw ang eroplano para lang ako, mabot lang ko din. Okay, pasalamatan si Martin Quiz sa iyang pag kuana niya libre way bayad kay sa uban pabayaran man tagisminta luoy taong mga bata malilin lang sa gawas pero dinhi sa inyo gihatag og libre na kapitan disco lang way pabayaran siyempre kinamay itong sounds salamat sa kapitan inakap salamat kayo sa kalingawan kap dili ko salamat lang ka dili ko ano man ikaw gibayaran ako masalamat Pahin, ikaw. Ikaw, si Kapitan tayo bahala sa mo. Nakap, nasalamat kay Stanan. Nasalamat kay Stanan. Ikaw, gihinongdan na ni Tanan ka. Hindi matungod ni mo, di ko nga nane. Bantay lang ka, ibabarangay, tikaw mo. Kasi ang Kapitan, ibabarangay? Kaysa may mahusay ninyo. Siya, kaysa may Kapitan. Pildi ka, adi na lang. Magagawan, siyempre, magagawan. Pasalamatan sa dato. Magagawan! Magagawan! Ansaman? Ansaman, sokol mo, sumbog kayo eh! Siyempre, ang ato pong representante po sa atong barangay nga nakakaroon sa ato ang hawanan sa konseyo sa syudad, si Mark Cui, pasalamati po. Ina konsyal. Konsyal! Salamat po nimo. Ikaw na sa dali, bagay kayo na niway. Message na lang tayo mong mama. Dili ko. Dili, hapit ng Mother's Day kung message ka. Dili ko. Sige lang. Na, ma. Tara. Ma. Tara nga. Ma. Pinabugnaw. Ma. Sige, ikaw. Muna magagbaka. Tara. Ma. Muna kagbaka. Tara nga, ma. Sige, message si mama. Unsa man? Makuha ako dali, mami. Baka malawin ako, ha? Anak ko ni mo, dili. Alright, once again, we're applause to Kuya Arnold. Salamat kay Arnold, di ba? Nabibo sila tungod mo. Abante, Kuya. Abante. Okay, Kuya. Okay. Hubuan na. Ayaw na, ganahan ako, ane. Eh, hubuan na. Kay muli namin. Ayaw lagi. Kung dili naman hubuan ko na yung t-shirt. Ayaw. Hubuan ko na yung sinilas. Ay, ayaw. Wala pa naman yung cash. Hindi naman na yung buon. Dili. T-shirt. Ayaw. Sinilas. Ayaw. Basta may buon ako. Shirt one. Hindi ka maulaw. Mas lanuan. Hubuonan ako ha. Sige, wag dali. Ako'y hubo. Sige. Ako lagi hubo. Ikaw akong hubuan ron. Hubuonan ako ha. Kasi anong namugong man ka? Hinaya lang ko lahat. Hubuonan ako ha. Angkol, ayaw ko. Bata, magkakal. Alright, once again, round moves to Kuya Arnold. Thank you, Kuya. Salamat, Kuya. Ayaw ka malaka kay si Kapitan na igihatag ang prize para sa imo, ha? Isang lakaw. Bahog, hindi tinuod, Kuya.